Ang daang kasabutan, Genesis 23. Namatay si Sarah sa 127 na ang iyang panuigon. Dito siya mamatay sa Hebron, sa yuta sa Kanaan. Nagbangutan si Abraham sa pagkamatay ni Sarah. Unya, mibiya siya sa dapit diin gihaya ang iyang asawa o giingnan niya ang mga Hitihanon. Usa ako kalangyaw nga lumalabay dinhi. Baligyaay ako yuta nga kalubngan ko sa akong asawa. Mitubag sila kaniya, Sir, giila ka namo nga pangulong gamhanan. Ilubong ang imong asawa sa among labing maayong lubnganan. Walay usa ka namo nga magdumili paghatag kanimo ug luna aron kalubngan mo kaniya. Unya mitindog si Abraham, miyukbo kanila og miingon, kung uyan kamo nga ilubong ko dinhi ang akong asawa, palihog hangyua si Ephron nga Hitihanon, anak ni Zohar, nga ibaligya niya kanako ang langob sa Makpela, nga iyang gipanag-iya, anaa kini sa daplin sa iyang uma. So tihis siya sa pagbaligya niini kanako sa hustong presyo, dinhi sa inyong atubangan aron maako ang yuta nga akong kalubngan. Niadtong gigayuna, naglingkod si Ephron uban sa mga Hitihanon didto sa tigumanan sa ganghaan sa lungsod. Miingon siya atubangan sa tanan, Sir, dili ko ihikaw kanimo ang tibuok uma ug ang langob nga anaa niini. Dinhi sa atubangan sa akong mga kadugo, ihatag ko kini kanimo aron kalubngan sa imong asawa. Apan si Abraham yukbo sa mga tao ug sa tingog nga nabati sa tanan, giingnan niya si Ephron. Kung mao kana, paliton ko ang tibok uma, dawata ang akong ibayad o gidto ilubong ko ang akong asawa. Mitubag si Ephron, Sir, ang presyo niining yutaa 400 kabuok sa lapi nga plata. Apan dili kana maoy mahinungdanon, ilubong lang didto ang imong asawa. Miuyon si Abraham ug gitimbang niya ang kantidad nga gipangayo ni Ephron atubangan sa mga Hitihanon. 400 ka salapi nga plata sumala sa timbangan nga gigamit sa mga komersyante. Ngayon paagiha na iya ni Abraham ang yuta nga kaniadto iya ni Ephron didto sa Makpela, silangan sa Mamre. Naglakip kini sa uma, sa langob, ug sa kakahuyan sa uma hangtod sa iyang mga utlanan. Giila kini sa mga Hitihanon nga mitambong sa tigom didto nga iya na ni Abraham. Unya, gilubong ni Abraham ang iyang asawa nga si Sarah sa maong langob sa yuta sa Kanaan. Busa, napanag-iya ni Abraham ang uma ug ang langob niini nga kaniadto ila sa mga Hitihanon.